Hayig soon, maayong adlaw ug maayong gabi. Another day and great opportunity again to share the word of the Lord sa imo karon. And my purpose is to encourage and to remind you nga ang pulong sa Ginoo dako jud kay siya kahimuan sa atoa. Kini nga pulong sa Ginoo dili ni siya basta-basta. It because kaya ta niya bag-ohon ang pulong sa Ginoo, kaya ta niya bag-ohon. Kung ang atong kinabuhi dili makaya sa atong mga higala nga bag-uhon ta, but the word of God kaya ta niya bag-uhon. And ang akong i-share sa imo karon nga pulong sa Ginoo igsoon, makita sa John chapter 3 verse 16, ana ang pulong sa Ginoo diha makita sa John chapter 3 verse 16, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Mao ni ang kanang pulong sa Ginoo. Remember this word, kung naamoy Bible basahon ninyo diha ang pulong nga world, wala niya giingon diha nga literal nga kaning kalibutan, but gina-emphasize niya diri ang katawhan, which is kita. Ginahigugma sa Ginoo ang kanang kalibutan, gihigugma ta sa Ginoo dili tungod sa atong kanang binuhatan nga maayo, but ginahigugma ta sa Ginoo tungod ang iyang nature is love, tungod ginahigugma ta sa Ginoo kay dili nato kaya mabayaran ang atong sala. That's why gipadala niya ang iyang anak si Jesus Christ. Remember this word, bugtong nga anak, which is usa niya ka anak gipadala niya sa atoa para mapasaylo ang atong mga sala. It because ang atong kasalaanan diha sa Ginoo dili kini mabayad pinaagi sa atong effort sa pag-alagad sa iya dili kini mabayad sa ato ang kanang kwarta nga i-offer or itabang sa atong isigkatawo. It because ang atong sala dili enough nga mabayad lamang sa kanang mga kabtangan naa sa atoa. It because dili na jud makaya ang kangilad sa atong mga sala. That's why si Jesus gilove ta niya, pinaagi sa iyang kanang anak para mapasaylo lamang ang atong sala. Ginalansang siya nagaantos siya sa cross tungod sa dako niya nga gugma sa atoa. That's why brothers and sisters, John 3:16 gina-remind ta niya nga ang gugma sa Ginoo wala ga matter sa atong kanang kaugalingon. Gilove ta sa Ginoo, ginamatter niya nga ginagrant niya sa ato ang kaluwasan if ang atong kinabuhi tuuhon nato ang Ginoo, if ang atong kinabuhi magrepenta sa atong mga sala and i-confess nato nga ang atong kaugalingon is makasasala ta. It because naana sa iya hatanan, it because God is already to forgive sa atong mga sala nga nabuhat. It because pinaagi kang Jesus nga gilansang siya sa cross, mao to ang pinakadako nga nagapasaylo sa atong mga sala. Pinaagi sa dugo ni Jesus nga miaga sa cross sa Kalbaryo, mao to ang makapasaylo sa atong mga sala. Is your life right now, brothers and sisters, ang feeling nimo kanang wala ka gipasaylo sa Ginoo, mong wala ka nang nagaalagad sa iya, mong wala ka gatuo sa iya I tell you, brothers and sisters, and even the scriptures, ang Ginoo andam kanunay mo pasaylo sa imo Ang iyang kanang ginahandom, which is muduol ka sa iya i-confess nimo ang imong kaugalingon nga makasasala ka, and dawaton nimo siya as your Lord and personal Savior. Brothers and sisters, ang pulong sa Ginoo, nga akong i-share sa imo karon dili kayo siya taas, but if the word of God i-apply nato kini sa atong kasing-kasing huna-huna, kabaluta nga andam siya kanunay mo pasaylo sa atoa. It because pinaagi kang Jesus kanunay nato ni i-remind sa atong kinabuhi nakasala ta, we must need to ask forgiveness diha sa Ginoo, and we must need to follow God. And mo na kanang pinaka-importante sa atoa, tuuhon nato ang Ginoo as our Lord and personal Savior.